kang Maria mga igsoon. O kung kini atong gihimo diha sa konsagrasyon atong gagalingon ngadto kaniya, si Birhen Maria musugod sa paghanay sa tanang mga panghitabo ug mga detalye sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagkaanindot, pagkalumo ug mahigugmaong mga pamaagi mga igsoon. Si Birhen Maria ang muhanay niining tanan mga panghitabo ug mga detalye sa atong kinabuhi. Maanindot kaayo, malumo ug diha gyud sa iyang mahigugmaong mga pamaagi mga igsoon. So kinahanglan gyud nga kita mangandam. We need to get ready. Labi na mga igsoon, no? Kinahanglan gyud kita mangandam sa pag-amgo, sa pag-ila, sa daghan kaayong mga kaluoy nga moabot ka nato mga igsoon, pinaagi sa iyang espuso ang balaang espiritu. Sagad mahitabo ka nato mga igsoon, no? Sagad mahitabo. Dili kita makasabot. Wala tay kalibutan, wa ta makapamatyag ba nga masinati. Wa po nato masinati ang mga daghan kaayong mga gasa nga gibubo sa Ginoo diri kanato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi mga igsoon. Ang atong namatngunan, ang atong nasabtan, ang atong nasinati mao ang adlaw-adlaw nga kaguluyang sa kalibutan, kaguluyang sa atong kinabuhi, no? Ang kasamok, ang kabugat, ang mga babag sa atong kinabuhi, ang mga kalisod ug ang mga kahasol mo na pirmi natong masinati ug atong mga problema tantana na, no? Mo ni atong mamatngunan, mo ni atong mabatyagan ba, pero ang mga grasya, mga panalangin di nato maamuguhan. Murag miingon lang dayon sa miingon ra dayon tag ay blessing in disguise. Blessing in dili na siya blessing in disguise kun dili panarangin gina sa Ginoo mga igsoon. Kaya lang di nato gi-kuan ba, wala to ma-recognize. Wala to mailhi, wala to ma-acknowledge mga igsoon. So ang kining mga kahasol, mga kaguliyang, kasamo, kabugat, mga babag, mga kalisod sa kinabuhi, mga problema mao ni nakakuha sa atong huna-huna og atensyon, huna-huna og panahon mga igsoon, no? Mao ni nakakuha sa atong huna-huna og panahon. This get us complaining. Mao ni nga kita sige ga pagulbol, sige reklamo, no? This get us in a bad mood. Mao ni magdala ka nato og di maayo nga pamati sa atong kagulingon. Bad mood, bad mood, high blood and sap our energy. Mo'y makaugtas. Mo'y makaugtas sa atong kusog o enerhiya mga igsoon tungod din yung mga problema sa kinabuhi. Stress. Oh? Dili ba trahedya? Oh? Dili ba trahedya mahitabo ka nato mga igsoon? If after we start receiving. Trahedya. No? Dili ba trahedya ka nato ng diha nga nagsigi na tagdawat o daghan pang mga gasa o grasya pinaagi sa atong konsagrasyon ngadto kang Maria? We didn't change this negative attitude, no? Wala na to giusab ning mao gihapon nga negatibo nga batasan. Batasan. No, negative attitude. Kanang bitaw di ta makaila, di ta makarecognize, wa ta makapangka nga grasya dito sa Ginoo, no? Yes, it would be. Kina ako ang ginasya. Dako ginang trahedya sa imong kinabuhi mga igsoon kung di nimo mailhan, di ka makarecognize nga kana dai gasa sa Ginoo. So we need to get ready. Kinahanglan gyud nga kita mga igsoon mangandam. Og si Mother Teresa mutabang kanato mga igsoon. Mother Teresa live in some of the poorest environments. So, si Mother Teresa usab mipuyo or nakapuyo usab sa mga pipila ka mga pinakapobre kaayo, pinakakabos kaayo nga palibot or lugar mga igsoon diri sa kalibutan. Nakigbisog usab siya. Nakigbisog siya sa kainit, no? Burning heat sa lugar siguro ning kanang init nga lugar, no? Nakigbisog siya sa mga bad breath, no? Bahong gininhawa, na stuffy room, kanang bitang mga gubot kay nga mga kwarto. Makalagot og makairita nga kakapoy, no? Naging fatigue, endless responsibilities. Way katapusan nga buruhaton, way katapusan nga responsibilidad mga igsoon. Bland food, no? Way lami ang mga pagkaon. Hard beads gahi ang higdaanan. Way foam. Napay mga baho kay glawas, no? Body odor. O kining cold water bathing. Wala siguro sila ko dito, brother Ning. Wala sila heater, no? Basig bugnaw pong lugar po. So, nagkadaiyang lugar mga iyang gialagaran, mga igsoon. And an agonizingly deep spiritual aridity. Ang kanabitaw makaguol kayong kanang halawom kayong espirituhanong katigah sa tao. Muna iyang gi problemahan, no?
ang pagkating espirituhan ng kating asa kasing-kasing sa mga tao mga igsoon. Bisan pa nining tanan, bisan pa nining tanan ng mga igsoon, siya nagasilaw, nagarajet ba siya ang kamaya, ano? Naagyod ang kamaya gihapon kaniya mga igsoon, bisan pa nining tanan nga iyang gipakigbisugan kada adlaw mga igsoon. Ang gihapon siya mo pahiyom. Ug naagyapon ang iyang kahibulong sa mga maayong butang nga gihimo sa Dios diha sa iyang kinabuhi ug diha sa kinabuhi sa ubang mga tao ug kini iyang gihinuklugan, iyang gipamalandungan the countless loving details no ang di maihap nga mahigugmaong kay mga detalye nga gihanay sa atong Reina Our Lady atong Birhen Maria mga igsoon. Seeing and recognizing all this, kung kini atong makita, atong nang mamatngunan mga igsoon, atong nang maamguhan, kining tanan, no? Tungod kay iyang naamguhan yung tanan, ang iyan nang namatngunan ang tanan, wala siya nagreklamo. Why reklamo, why complain si Mother Teresa mga igsoon? Bisan pa sa katong mga iyang kigbisugan kada adlaw diha siyang kinabuhi sa iyang pagpangalagad sa Dios. How did Mother Teresa develop such a spiritual sensitivity? Yun sa manipag-ugmad ni Birhen Maria, ang kining iyang espirituhanon nga kaamguhan, no? Espirituhanon niyang kaamguhan o iyang batasan sa pagka mapasalamaton. Attitude of gratitude. Unsa may sekreto niya? Mga igsoon, iyang sekreto, duha kabutang. Una, iyang gisunod ang ihimplo ni Birhen Maria nga kanunay gyud nga nagapamalandong, nagapamahinuklog diha sa iyang kasing-kasing. Unsa ni? Mama Mary always pondering in her heart, no? Pirmi siya yung namalandong sa iyang kasing-kasing sa mga maayong butang nga gibuhat sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Atong mabasa kina sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 2 verse 19 og verse 51. Of course, like Mother Teresa, no? Mary also lived in poverty. Sama usab kang Mother Teresa, si Birhen Maria, ni puyo o nakapuyo usab sa kapitos, sa mga kawadon. O sigurado usab nga siya nakapasan sa pahat sa kangit-ngit diha sa pag-ampo mga isoon, no? Bore her share of darkness and prayer. Naapod sa mga pakigbisog at adlaw-adlaw po niya na sinati mga igsoon. Crisis. Si Birhen Maria mga igsoon. Yet she also found God in the details. Iya usab nga nakaplagan ang Ginoo diha sa detalye sa iyang kinabuhi, diha sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi ug iya kining gipamalandungan. Gipamalandungan niya ang iyang kaayo, no? Ang kaayo sa Ginoo. Pamalandungan niya diha sa iyang kasing-kasing. Ug siya nitubag kauban ang pagdaig magnificat, no? Ang iyang pagdaig o pagpasalamat diha sa iyang magnificat. Indeed, si praise and thank God, no? Iya gyud nga gidaig o gipasalamatan ang Ginoo sa tanang mga butang tungod kay iyang nakaplagan ang Ginoo sa tanan nga mga butang o iya kining lalom nga gihinuklugan, gipamalandungan diha sa iyang kasing-kasing, no? In her heart, his many signs of love. Gipamalandungan niya ang daghan kaayong mga timailhan sa gugma sa Dios, no? Iyang gipamalandungan diha sa iyang kasing-kasing mga igsoon, no? Daghan kaayong timailhan sa gugma sa Dios. Gipamalandungan ni Birhen Maria. Padayon ta. Ikaduha. Si Mother Teresa nisunod sa mga ehemplo usab ni Saint Ignatius de Loyola. Saint Ignatius de Loyola. Usa ni ka sundalo Saint Ignatius of Saint Ignatius of Loyola. So usani siya kasantos nga sundalo og master of practical prayer. Master of practical prayer. Sa ato pa mga conversational prayer, no? Labi na gayod, no? Siya usab nagabansay og iya pud nga ginahimo ang mga pamaagi sa pagbuhat ni ining adlaw-adlaw nga pagsusi sa konsensya. Daily examination of conscience or examine whereby one reviews diin ang usa ka tao, no, nining examination of conscience ang usa ka tao nagabalik nagahuna-huna niya diha siya ang huna-una ginabalik niya ang tibuok adlaw nga diha sa pagkagabi at the end of the day og diha sa presensya
sa Ginoo. Iyang gihimo ning examination of conscience or examine. Kontra sa mga kasagaran nga mga pahuna-una sa mga katao, mga katauhan, mahitungod ning pagsusi sa konsensya, dili lamang yano kini nga paglaba sa listahan sa imong mga sala, no? Ang kining examination of conscience dili lang ni simple nga or yano nga nang laba ka lang sa imong listahan sa mga sala. In fact, si Ignatius of Loyola nagatudlo yun, nagasugo yun sa katauhan sa paggamit sa ilang daghang mga panahon diha sa pagpamalandong dili gani ngadto pagpamalandong sa mga sala apan ngadto sa mga panalangin gikan sa Dios nga imong nadawat anang adlawa, no? Ang lahi pud ang pamaagi si St. Ignatius of Loyola nga ang iyang examination of conscience dili sa sala kun dili sa panalangin sa Dios ni anang adlawa. It's really an exercise, no? Usa gyud kini kapag bansay, usa gyud kini mga igsoon sa paghimo nga kita makaila sa mga maayong buhat nga gibuhat sa Dios kanato sa tong kinabuhi. Og how we are or are not responding. Giunsa man nato kini pagbalos or giunsa pa nato niya nga dili man kita mobalos sa iyang gugma. Unsao nato pagbalos or unsay natabo nato nga dili man ta makabalos sa iyang gugma, mga igsoon. It's an imitation of Mary's attitude. Maupasap kini ang atong pagsunod sa batasan ni Maria diha sa iyang mga pag-ampo nga makapatandog sa kasing-kasing mga igsoon. God is always showering His love and mercy. Ang Ginoo gyud kanunay nagabisbis sa iyang gugma o kaluoy nga rika nato mga igsoon sa daghan kaayong mga pamaagi. Daghang mga pamaagi nga di nato maamguhan, di nato ma-recognize mga igsoon. It's important that we begin to recognize. Importante yun kayo mga igsoon na kita makaamgo, makasugod na kita mga igsoon pag-ila sa mga panalangin sa Dios o kita makapasalamat sa Dios tungod niining iyong mga panalangin gihatag ka na to. Labi na gayon mga igsoon. Because this Yahweh of blessings, because kining mga pagbukbo niya sa mga panalangin mga igsoon, mahimong kining mubusdak, mahimong mubaha ang grasya mga igsoon, no? Mubusdak ang grasya, mubaha ang grasya mga igsoon. Once we consecrate ourselves to Mary, sa diha nga atong ikonsagrar, atong itugyan, atong ihatag, atong itahan ang atong mga kaugalingon ngadto kang Maria mga igsoon. So kakinahanglan nga kita mangandam. Let's get ready. Atong hinumduman mga igsoon nga sigun pa ni Mother Teresa, no? One important way that we live out our consecration, ang usa ka importante kaayong pamaagi nga atong mapuy-an, atong mahimo ang atong konsagrasyon, mao ang pag-ila, ang pag-amgo sa mga panalangin sa Dios ug ato kining hinuklugan atong pamalandungan mga igsoon, kauban si Maria deeply in our hearts nga diha gyud sa atong kahiladman, sa atong kasing-kasing ato kining pamalandungan uban ni Birhen Maria. Such heart pondering prayer, kini maong pangapag-ampo nga makapatandog sa kasing-kasing mga igsoon, magatultol ka na to, magadala ka na to, ngadto sa pagdaig o pagpasalamat. O ang pagdaig o pagpasalamat, makapasilaob ka na to, uban ang Diyos nun nga gugma. No? Sa atong pagdaig o pagpasalamat, makapasilaob ka na to, mga igsoon, uban sa Diyos nun gugma. So dinhi kutob natapos ang atong topic ni ining ikas-19 nga adlaw sa atong retreat on air. 33 ka adlaw nga retreat on air mga igsoon og ato kining tag-upon sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan samahan sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Kunsad Espiritu Santo nga nagapuyo diha ni Maria. Tabangi ako sa pag-ila o pag-amgo o sa pagpamalandong diha sa akong kasing-kasing sa tanang maayo nga imong gibuhat alang kanako. Amen. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. O, mga igsoon din hina usab na humanasab nato ang atong ika-19 na kaadlaw, 19 kabuntag, 19 kakadlawon nining ato ang retreat on air, ang atong the 33 days to morning glory, no?
kahimayaan sa kabuntagon, nga ang ato ang tema niining higayon na ang ato ang pagpamalandong nga mga pag-ampo dinha gyud sa atong kasing-kasing. Heart pondering prayer, no? Sa ato ang mga pag-ampo pinaagi sa ato ang kasing-kasing, no? Kinasing-kasing yun na ito ng mga pag-ampo nga. Mga pamagi gani dere ka ng nakuha ni Mother Teresa, isa sa siyang nakuha ang kanang style ni Saint Ignatius of Loyola. Kanang meditation, contemplation, muna ang style ni Saint Ignatius of Loyola. Ang ginahimo ni sa itong mga Jesuits, Father Pod. Oh, manang po manang founder sa Jesuit Fathers na congregation. Congregation sa ito ang mga Jesuits. De Loyola or of Loyola. Kanang kang Saint Ignatius of Loyola. Diyagi ko ang Ignatian Institute for Religious Education Foundation kanang incorporated. IREF, no? Ang discipline gikan diha ni Saint Ignatius de Loyola. Oo. So mo ni siyang heart pondering prayer. Heart pondering prayer mo ni ang style sa kan meaning meditation ba? Meditation. Morning Santos sa mga Ateneo ng mga eskwelahan. Xavier University, Ateneo di Cagayan de Oro. Sa Davao. Basta tanang mga Ateneo, morning ilang discipline gikan kang St. Ignatius of Loyola. Diha sa Ateneo niya. Nagkataon po nga diha ko nag-attend og mga recollection, retreats, life in the spirit, seminars. Diha ko sa Ateneo mo na nga na-connect, naka-onsan, naka- makakunik po ko aning kang St. Ignatius of Loyola. Pero before ito makalimot, no? Before ito makalimot, atong pahinomduman ng atong mga batchmates na ining maong retreat. Na umang adlaw, adlaw ng Sabado. Itong Sabado. Duha ka topic ang atong hisgutan ugma para makop up na ito ang usa ka adlaw nga na-miss na ito atong Lunes kaya wala tayo programa. Atong ipahibalo sa tanan nga para makaandam po silang panahon para maka-arrange sila mga buluhaton kung mga adlaw duha ka topic para makabir up na to. Then pagka Domingo masugdan ginato ang unang adlaw sa ikaupat nga simana nga ang atong modilo nga Santos ni ana magsugod kita anang Domingo si Saint John Paul II. Okay. So, Brother Nick, ang sa imo hapod nga mga pagpamalandong atong kayo ang day 19, no? Nga. So, nindot man kita na, hantod sa day 19, o hantod kini sa katapusan, no? Abangan mga batchmate nga kanunay labi na diha karon nga naminaw. Bisan tuod na daghan kay tag-examine doon sa itong kaugalingon, no? Ang kabisi na to sa pagpangandam. Apan, mga eksoon sa espirituhan noon nga pagkinabuhi nining day 19 na to karon. Nagasaysay gayo din hi, o ipadaya gayo din hi. Nga get ready. Kanunay kita mangandam sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi o pagkinabuhi sa matag adlaw. Dili na to mahikalimtan, no? Kana ako dili na to ihikalimtan gayud, no? Nga kanunay ang kuan ni Saint Ignatius nindot kayo ang ihang teori ug ang ihang philosophy sa kinabuhi, no? Sa nakita na ko karon nga ang grasya dili lang nag-examine siya sa ihang kaugalingon, no? Nahinuklog siya ba, nagapamalandong siya sa kanunay, no? Sa matag-adlaw, tak na siya ang kinabuhi. Dili lang sa sala, kundili ang mga grasya nga kanunay nga gibubo, nga gibisibis sa atong mahal, makagagahong nga Diyos, no? Dini sa atong kinabuhi. Dili na niya ginaisip kadungan, kundili ang tanan nga mga grasya nga kanunay, iyahang gitanaw sa iyang kinabuhi. Ang nadawat nga mga kasinatian nga ang pagkamalipayon o ang pagkapuno ni ini sa mga grasya sa Diyos ay ang kinabuhi. So, nindot kayo kining kuan ni St. Ignatius nga ehemplo, no? Nga a very practical prayer, no? Nga to daily examination sa konsensya sa atong kaugalingon. So, mo kini ang mo drive ka na to, mga egzoon na sa pagpangandam ni ining konsekresyon nga sa matag-adlaw. Matag-alaw, utak na sa itong kinabuhi. Examine din na ito nga ang tanan mga grasya. Sinatiyo na ito ang tanan nga mga grasya. Kaya nasinati naman ginato ni, no? Ang matag-usa ka na ito, nasinati na ito. Kining kinabuhi lang nga itong giyuptan. Karon, kining hinulaman nga kinabuhi. Bisan tinod, hinulaman lamang. Apan, puno na kaayo kini sa mga grasya nga nakakita sila. Kita, nakakita kita. Sa mga kaibulungan dagkong butang sa Diyos nga niah, nagpalibot ka na ito mga egzoons. Sir, brad, tata. Ay kasagaran mong God
ang ato manggong matngunan, ang ato mong ang at pirmi natong madungog, masinati, maguna gyud pirmi sa atong kinabuhi ang kabalaka. Mga kaguliyang sa atong kaguliyang. Kinabuhi, mga kabalaka, mga kahatol, kalisod, mga kabugat, mga babag sa kinabuhi. Mga babag daghang. Simple lang kayong butang magbagulbol naman. Di na to recognize, no? Di na to recognize ang panalangin sa Ginoo. Mga panalangin sa Ginoo. Di na recognize no sa atong pagmata nga ang kana daong dako kay nang panalangin kanang pagmatalandaan kay giingon nila ang paggising is the best blessing, you know? Ang paggising is the best blessing, is the best blessing, you know siya. Di tama, wala na lang ta, automatic na lang na nga, pagmata bangon trabaho. Unsay batasan nimo, brad? Sirtata sa pagmata nimo, unsay batasan? Adi pa kumumata, adi pa kumubangon, adi pa mubangon, nakamata na, of course, kapangurus na. Dili bangin na siya, automatic na. Kung walay rosary sa istasyon, tuwa gina. Tuwa gina, Rosary. Dugay na na, brad, yun. Siguro may mga 20 years something, ana. No ba? Tungod na po ko'y kasinatian diya. Onya na lang natin, itulti akong kasinatian. Yes. Inikahumaning atong retreat. Konsegresyon. Mas nindot din ko, an. Na may personal testimony po parte anang Santos ng Rosario. Lain-lain ta. Lain-lain ta. Tinuog kasinatian. Kanang parehas good kang kuan, parehas good aning ato akang St. Louis de Montfort, lain po dang yung style sa style niya sa pag pinaagi sa konsekrasyon, no? Lahi po ang style ni St. Maximilian Kolbe, lahi po ang iyahang lain-lain ba o kanang gasa, lain-lain o pasyon. Nya, kanipod kang Mother Teresa, lain-lain po, pero naa siya yung mga gipang kanabanggi style nga iyang gipang para sa ni kang Saint Ignatius of Loyola nga style sa meditation, no? Meditation kang Saint Ignatius, ingon ani na siya, meditate nimo ang Ginoo, so ingon ana nga magpalawom ka, masinati nimo ang Ginoo. Lahi pod ang ako apod na isa sa reference pod na akong nakuha nga nindot sad kayo katong kang Father de Grandes, no? Ang Father de Grandes nga healing priest po na siya. So imuha dia ma visualization na din hapod. Isa sa ingon ani nga pamaagi, meditation o kung saan nimo pag-connect, no? Pag-connect o pagpalahom sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. So ako na connect ko ani tungod kay kaning Saint Ignatius of Loyola nga style sa mga pag-ampo nga kanunay maga pander ka sa imong kasing-kasing adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw labi na kanang mas ganahan ko nga nang mag ikaw lang isa mag-inusara tungod kay naakay nakikistorya ka diha sa imong kasing-kasing kanang sa imong pagbuhat labi na kanang maglaba ka, so naghistorya ka sa imong kasing-kasing, naakay ka istorya na human ang imong trabaho, nindot kayo ang imuha ang effect sa imuha nga walay samok lahapsay tungod kay nakikistorya ka sa diha sa imong kasing-kasing, nag-ampo ka diha sa imong kasing-kasing. Muna nga, nahuman ang imong trabaho, hapsay, nindot, nagadayg ka sa Ginoo, o walay bagulbol. Walay bagulbol. O, muna ka nindot karon ang kay, ang pamaagi nga gi-share ni Mother Teresa sa atoa para ugunsay pamaagi aron nga makasabuta o mapalawman nato ang atong mga pag-ampo nga ang dili lang kay ato ang personal prayer, conversational prayer, devotional prayer, kundili palawom ta sa God prayer. Kanang inmost ba? Kanang wala na kay isulti, kundili meditation, contemplation, pondering para sa imuhang sarili nga. Di na ka magsulti. Nya, mag-isip, maghuna-huna ka na lang. Imong sination ang imong kasing-kasing. So, mo ni siya ay pamaagi sa kang Mother Teresa nga diha nagpalawom siya sa ihang mga pag-ampo. So nindot kayo ni siya nga sundon, sumbanan. Modelo. O nindot kayo ni nga pamaagi nga gihatag o gihimo ni Mother Teresa sa ihang life nga nahimo siyang santos. So ingon ani on pod nato. Yan ani pod ang atong pagkinabuhi, no, sa espirituhanon. O nindot kayo sa tanan. Ug ang iyang basis ani sister ni Mother Teresa, si Mama Mary. Iyang gihimong example sa iyang kinabuhi. Modelo niya. Kaya kung puno magun niya ng atong patrabaho, laminan niya ng adlaw-adlaw nga panglaba, labadami, puno ka sa bagulbul o mga daghang kayo nga nakadisturbo sa iyong ngunawan. Ilambos ni mo ng mga habol ba? Eh, bisan na lang o manghugas ka, brad. Bisan manghugas, pinabundag na, buwakin na sa lahat.
Nya nang hugas ka dito nya imuhang ang imuhang kauban sa balay turug tanaw TV. Turug tanaw sa di. Maapil na di ang lain. Murag si Marta ug si Maria. Murag si Marta ug si Maria. Murag si Marta ug si Maria. Nya manis siya. Kanang nindot jud kaayo kaning karon nga topic pud nato kanang introduce nga unsaon sa pag-ampo. Yes, nga panlawom, I mean, sa pag-ampo kanang meditation na ba kanang nindot kay sing tanan. Isip ka sa imong kasing pag-mangandam. Kasing. Say makalimot na malang kaani so maghunahuna pa ba kay kaani nga mangita pagpalit bugas. No, daghang kayo man gyud tino burdens no. So na kaning kuan ganina o kaning mga problema ini mga naa mo gyud ni say kanang mo paigbabaw din sa ato ano? Mupatigbabaw. Mupatigbabaw sa ato aning mga dinuna. Kasamok, mga kalagot, kaligot-got, mga kakaslisod, mga problema. Mo gani mo daog diri sa atoan niya, nakalimot di ita nga, dili na siya nato mo itanaon kung dili. Mamalandong ta sa kaayo nga gihatag sa Diyos sa ato. May atong unahaw pamalandong, dili lang na ato ang kanunay. Dili, imong pamalandongan. High blood ta. Imong pamalandungan nga kanang imong mga problema imong pamalandungan nga kanang imong problema giatubangan ang adlawa, dili ba na mo ay makapausab nimo, dili ba na mo ay makapabalaan nimo, basta ni ana baya ang imong problema giatubangan ang adlawa, mo ay makapasantos nimo, mo ay makapasantos nimo, makabalaan nimo. Okay, nakapamalandong ta ana wala. Wala gid makapamalandong. Okay, ditutok kita sa problema, ditutok kita sa problema. Wa ta makahuna-una sa purpose, sa purpose. Kung tumong ni para sa nang sakit. Para sa nang sakit, Brad. Para sakit, oh, para sa nang sakit. Para sa nang gibulag gi di ka pasudlon sa imong asawa sa imong payag. Yeah. Bugat kina. Nya karon di nagproblema ka. Problema. Pait kay gi kinabuhi ana. Nya pagkahuman gidala di ka kay pagipamaynaw ka og unsa di ay purpose ana. No? So, yeah. Ang tanang mga ang tanan nga mga difficulties mo turn na siya og blessing. Amen. Kon imong pamalandungan. Ha, Brother Rick, mayong buntag niya. Okay, pasuldo na kasi imong payag. Inaot. Bitaoy, tinuod ba na siya? Dili, kay nining higayon na manggod, kanunay manggod ta nga bikton sa demonyo? Amen. Kanunay tang bikton sa yawa. Kanunay. Kanunay, kanunay nga siya mo imagmadaugon niya sa atong hunahuna. Dili sa kasing-kasing ha. Diha sa atong hunahuna, magmadaugon kanunay. Tungod kay ang ato ang hunahunaon kanunay, ang problema, ang kawadon, ang mga kasuko, ang mga kalagot, mga samok, anak tanan. So na, na unsan na kanang nidaog ang daotan diha sa atong hunahuna. Pero muna nga diri sa kasing-kasing, kay diri na siya bawion diri sa kasing-kasing. Kung atong pamalandungan, ang atong mga pag-ampo diri sa kasing-kasing, ma-overcome nin siya nato. Mudaog ang Ginoo diri sa ato. Yes. Basta kay di nato huna, gamiton ang hunahuna, gamiton nato ang kasing-kasing. Oo. So dili na kay kanang kanang memorize nga mga pag-ampo kun dili kinasing-kasing. Ako puning makunay kang Bo Sanchez ba? Kining mga Bo Sanchez, brother Bo. Kining mga kaguliang, kasamo, kalisod, mga kahasol no. Insulti man gud diri, this get us kita nagareklamo. Complaining, nagaka-complain ta tungod sa mga atong mga adlaw-adlaw natong kasinatian no. Complaining, comparing and criticizing. Mao po ning ang Bo Sanchez ba? Oh. Ako na nung duman tong iya usapon niya, gisulti nga mga problema lagi na ni, makadala nato ngadto sa pagka mo reklamo, nagasaway, kasaway, kumpara nga sa uban no. Complaining, criticizing. Criticizing. Kunya comparing, mga libak comparing. No? Mo gani kay ang akong buhat sa gihimo ni Mother Teresa ang gisulti niya sa ato ana diri kita sa atong kasing-kasing kay kun ang isip ang hunahuna nimo moy imuhang padaogon daogan demonyo diri lang sa atong kasing-kasing, yes, atong kasing-kasing. Kay, kung atong sutaon ang atong kasing-kasing na adiha nagpuyo ang Ginoo ang yun, ipander na to ang kinaiya sa atong inahan no Mama Mary nga din puno usap tender and loving no heart nga puno sa pagkamapaubsanon masinutanon kani sinati ni Mother Teresa dito nakigipon siya sa bahog ilok bahog lawas sinati grabe tong grabe ning yang sinati kay kayo grabe parting paita kayo nga ni abot siya dito anong ni adto gid siya dito nga naa man gid siya choice ya raw naa man gid siya choice nga mo kwan og maayo convenient kaayo nga pagpuyo
Ano gyud nga iya hagyang giadto dito? Akong basahon ha. Oh. Si Mother Teresa, loigo. She had to put up with burning heat. Mm. Bad breath. Bad breath. Stuffy rooms. Ooh. Naging fatigue. Naging fatigue. Endless responsibilities. Bland food. Bland. Pagkaon. Hard beds. Walay po mga higdanan. Mm. Napag body odor. Mabuhog ilok. Cold water bathing. And agonizingly deep spiritual aridity sa mga katawan. Gahi kayo o kasing-kasing, tiga kay kasing-kasing. O, giginoo mga tao. Muna yung pagigbisugan. Muna yung kigbuno siya na kadadlaw. Kigbuno siya kadadlaw na, no? Pero ang iha lang instrumento, Brad, ang iyahang pag-smile. Ah, nindot kayo sa katanan. Bisan pa niining tanan, nakapahiyom lang giyak. So kung batiyon na to na sa matag-usa na to, o mga batsmith, no? Karoon nga naminaw, kung batiyon na to na nga kamaya o joy, no? Oh, smile Japon. Dili na good ka mang hilabot ba? Tama tong imong kwan, Brad, nga maunoy dalan sa imong pagkasantos. Oo, kining tanan nga sakripisyo sa imong kinabuhi nga ma-encounter mo sa matag-adlaw. No? Maude nga kung hunaw-naw ni muna sa imong hunaw-naw, bata ma si Jerlumin. Pero kung dili ni mo ibutang ni na sa imong kuan. Ayaw ibutang sa unahon. Ayaw ibutang. Diri sa kasing-kasing. Muna siya pinaka-importante. E numdum ko ni sa itong mayong magbalanta si Bishop Jimmy. Nakay numdum ko ni sulti na siya sa kuwa nga. Ah, kanang kabahin ng mga tuwad balintong diya sa mga kuwa, no? Mga pag-ampo na ito. Apa nang importante, Erning, kuwan ka nang naasa kasing-kasing ni mo. Kung kinasing-kasing bagayod ka ng atong mga gibuhat o mga umaabot mga gibuhat o napuno ba na niya sa imuhang gugmag sing-kasing niya kay, sa imong kasing-kasing. Kay tungod kay sa atong pagdawat sa bunyag at nahimo man ta nga anak sa Diyos. Amen. Nahimo man ka nga templo sa amahan anak o Espiritu Santo. Niya nahimo kang simbahan. Wala man naaman diri sa atong kasing-kasing o sa atong huna-huna. So, nindot kikay, no? Ang topic karon, heart thundering prayer. Holy Spirit na adiha, templo ugma, sa Balang Espiritu. Atong paminaon, ang buluhato ni Birhin Maria nga rinato. No? Nasa'y buluhato. Nasa'y buluhato. Nasa'y obligasyon. Mm. Nasa'y mission alang na to. Ang atong mahal nga Birhin Maria. No. In return, kita po, naputay buluhaton. Naputay corresponding buluhaton. No, corresponding. So, abangan, mga basmit. So, nindot kaayo ni siya, tungod kay kinahanglan ta og meditation. Ang gi-introduce karon sa ato ang retreat nga kinahanglan magpamalandong yuta. Magpamalandong. Atong susihon ang susihon atong kasing-kasing. Atong kasing-kasing. Mga na, mani kanindot nga diha sa mga pag-ampo nga pray with the heart. Katong diha gihapon sa na ako'y booklet ana nga pray with the heart. Ang mga pag-ampo diha sa imong kasing-kasing. No? So maupod ni ang kang Mother Teresa heart pondering prayer. Kanindot kayo nga mga pag-ampo. Ngamuan ni siya meditation prayer. Meditation prayer. So, gikinang lang na ito. Padulong kita sa consecration cabinet. Oh, so, wala na tayo oras. Na. Yes, makausap pa. May buntag kang Vicky Perez o tisidinsir diya sa Cebu City. Kang El Serapin Bransuila, Ami Bransuila, Delia Argenteros, Lorlin Homis Tahor, diya sa Kibawi Bukidnon. O may buntag usab kang LML Erwin Fernando sa San Miguel, Digo City. May buntag kanyang tanan, kanyang gisoon, Brad Tata Kulita, Dalay Go ng Diyos. So, maayong buntag sa tanan ng mga batchmate no, sa atong 33 days morning glory. No? So, salamat kayo sa inyong pagpaminaw o kini inyong igsoon mo iyon, Dalay Go ng Diyos. No, Brother Ening Haril, Dalay Go ng Diyos. O gaangay na itong pasalamatan sa tanan takna na matagadlaw sa atong kinabuhi sa mga grasya, panalangin, protection nga kanunay na itong nadawat. Mga Ikson, bye-bye and God bless us all. Thank you. Pasalamat tata sa ito ang mga sponsor, MC Production. Daghan kayong salamat kang Brother Mabi, Sister Jima Magpayo, ang B&B Elbers Enterprises. Salamat kang Brother Boy o Sister Virgie Bakayana. Ingon mo sab kang Brother Alex, Sister Lourdes Escobarte diha sa Mati. Daghan salamat. Salamat usab kang Sister Gardy Titong, Sister Princess Titong Sigora. Ingon man usab, salamat daghan kaayong salamat usab kang Sister Brother Jorge, Sister Jose Bagasol, Brother Orlando, Sister Susan Vivero di Asakyago, thank you. Ingon man usab ang Mapit Goldsmith and Repair Shop. Daghan kaayong salamat kang Retired Police Inspector June and P. Kanagahan. Sister Bibi Abranilla Rehedor, daghan kaayong salamat. Ingon man usab kang Attorney V. Kadungog, Dr. Ching Kadungog, Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog, daghan kaayong salamat. Ang SMM Aqua Source, daghan kaayong salamat kang
Brother Ronnie Lonsaga, Brother Roel Lonsaga, ingon usab kang Sister Trising Lonsaga o kang Brother Bernardo Lonsaga. Give thanks with a grateful heart. Give thanks with a grateful heart at ug yung pasalamatan ang Diyos sa mga grasyag panalangin o kanunay nga protection ngayang gihatag ka nato. Labi na nining ato akaroon nga gihatag ka nato sa ato ang halangdon ng obispo kang bishop. Giliyan mo a public nining ato ang the 33 days to morning glory retreat on air. Pasalamatan usab nato ang ato ang maayong magbalantay din sa atong diocese sa Digos. Bishop Guillermo Apable, thank you kayo Bishop. Ingam na sa batong sound engineer ato ang general manager proprietor Ma'am Juliet Monteverde, Dr. Well Monteverde, thank you. Atong sound engineer Engineer Edwin Jano, Engineer Mabi Magpayo. Ingam na sa kang Michelle Jano, daghang salamat si og sa pikas lawa kang DJ Henry Delicano. Ingam na sa ato ang 98.5 Gold FM sa Valencia City, daghang kaayong salamat kang Brian Timon. Aninyong tanan nga kanunay nakiguban ka na mo sa matag adlaw-adlaw gayon. Daghan kaayong salamat. Og sa makausap pa, kininyong Sister Lumen, temporaryong manamilit kaninyo. Bye-bye for now. God bless you, Mama Mary loves you, and me too. Bye-bye. And all the time, God is good. And all the time, God is good.